Sugam dahil no kay pam dahil 100 ampere na yung kuan dahil. Wala sa building electrician re? Wala, kaya wala yung tao diya sa kuan, wala ang tagyan, magduha ka bulan. Pero okay ram ta, magkubita ni kay ilahara pa ni responsibility. Ha? Ilahara pa ni? Okay ra? Ang Nagnangit ang kastagyan ni? oh. Sige. Inay pa kuan na lang pa lantaw na sa kuan tig electrician. Kay ang maintenance ni ilaha man eh. Ilagi. Di man sa gabang. Ako na lang ibot sa ilang kuan, magasto. Tagpila po dag breakera na kada isa. Kanin 30, barato ra ni. Ato may mahalo tong min 100. So, Okay man ang min. oh, nandar pa man. Okay pa ang min. Plug-in type ra ni. Breaker. Pili ampere na kanang mga kuan. Sa kanin sa CO sa outlet ninyo Oh. 30. Ang mga kuan na siguro 400 ka pa. Mm. Limpi pa man lagi. Asam din rin eh. Kanin 20 gagmay mo ni siya sa lightning. Kani breaker ni isa ra sa lightning. Kani 30 sa outlet ni. Ilisan na kanang atlet. Suga ay function na. Ano sa bayo kung matay at Oh, nay kuan na suga. Oo, na. Di kuan daw survey? Ang suga. Ako sa iyo ng suga. Dili na. Sige. Oo, lang. Kuha ng airpan, naganda. Ang kanera. Ha? Yan ay suga. Sige, andyan na. Taga saan ka, sir? Tabud? Oh. Ano si Kanes? Yara sa compound. Wala aman eh. Oh, napa man lagi. Oh, napa. Active. Na. Nakagyan po. Basic sa wiring, no? Kani suga ni. Natan. Ano siya? Hmm. Ang wire ani. Ora ay mo outlet yun. Wala na.